Hugas kilat gabii ay. Mulubi gud putol. Ya, kapunit pa jugog. Kaningipon jud nis kilat oh. Kaningipon jud nis kilat. Ya, unsa kay epekto ani no? Ah, kato si paring Pinoy ako tong ingnon di ay. Nga nakapunit kog ngipon sa kilat. Unsa kay iyang kakuan ani nga unsa kay epekto ani? Ko ato si paring Pinoy. Sakas kasaka ba niya kasi Jay pa ka na usam taong. Saka sa lubi. Ay, gamit kini si spray eh. Matuluan na tong matag kaning mga sulong diha. Halang di kayo. Sus, ang pre, ilong doon at gabi eh, pre. Oh, Pati kasuga sa liti ba? Ay masugat ulit sa tingin no. Sama sa tong wala eh. Sus, ang pre, katong lubi nga na, nasa luyo sa mobile pre. Pwede iguwa sa liti. Di magana, ay bali kung tumoy god. Oh, igo sa liti, pre. Totoo yan. Iya, no? Ya, subuha, pre. Nakapunit ko, pre. O sa punit mo. Ngipos kilat. Nagkuha ka ngibos kilat. Una, pre, no? Ya, tanaw to pre. Ay, pre, kay masuhong, pre, kay ingon biya sila nga. Kung kinsa gitugahan, kinsa kakita. Para iyaha gyud na. Kani para kuha gyud. Sultihan mo pre ah. Maswerte mo na, pre. Ya, kani. Mo gini ari ko, pre, ba? Nagiant ka nga. Oh, kana, pre. Unsa kay ipik ani, pre, no? Uy, agud-agud na uy, agud-agud na. Asa ato pa? Sa kabihan sa itugahan ka na. Anak, agud-agud ani. Grabe na pre kay kung makakuha ka imo na spitan sa ilok pre. Oh. Sus ultimo gani nga. Gamay anak nimo kay sa kumingking gani. Maarsa nimo ang bugat king butang. Yati gud. Makaibot kag lubi pre. Lagi. Ah, pati suwaya niya kuni, pre. Nya. Kung sa ana pre. Epektibo kina sa pangpang chips. Grabe halgi pre. Mate ka na, pre. Sus ako, pre. Suka pre, suka babay. Na pre. Ibuyab. Usa ka gidato sa babae pre. Sulod dayon. Lagi. Kay nagasuway mo gud amo itsul papa na dos negros gud. Sus agi-ibot gid ang lubi pre nya. Daghan asawa lagi. Sus, mate ako ani, pre. Wa pa ko iyab, dagan ko iyab. Paliton ko na pre. Ayo pre tungga pre. Ayo. Ay mo adto na ko pre. Ah, ako suwayan. Swerte ya tawa na. Ko magibos kilat. Kani suwayan ko kung kini lubi haro balibag ko niro. Eh. Bro, unahon ko ning epekto sa babae ani. So iyan jud ko ni. Beb, ingon mo to si Parentinoy, si Pitan ra ko ni. Pero kini ko ya balibag gyud na ako ron. Kusgan ko ani ron. Ug taagi ni mo agi chicks ron. Ah, so iyan jud ko ni. Si Pitan rin si Ilok. Paabot ng babae mo agi ni. Na, nana, nana. Nagkani. Iyan gini rin. Eh, guwapahan. Yan, ay sus. Si Pitan di. Hi, miss. Ay, uyab na ta. Uyab ta. Ha? Uyab ta. Ay, bastos, mandi ay ka, animal. Naunsam to. Ingon nga, si Pitan. Ako tanawon ko nubi. Eh, si Pitan magtarong. Eh, nasabot siguro ni sa balibo sa ilok. Uy, klaro to bihan ay. Ah, di pa ko musurrender. Mag-atag sa ko direk bisag nasipyat ra tog ana ba. Ah, pabuton sa kuno bisag na pay laing mo agi be. Pabuton ako. Tarungon ko butang bisa mo to pagkabutangan na. Be ako itarog ana be. Saro pa ni kana piit na jud ni klaro. Eh, tanawon tanig na ani mo agi ro babay. Ako ginisuwayan gihapon. Eh. Ay, lamias na padong. Sus, ni gwapar mo be. Hi, miss. Gwapo ka sa. Eh? Hoy, wala, wala, animal ka na. Buang batin ug naong. Uy, klaro ni Pinoy. Puro palpak. Oh, natarong tanin ako butang kini si Tinoy yun. Patakal yun yung sulti. Eh, akto o ganito hana bi. Oy, pre, sama ka makiklaro, pre. Duha ka babae, okay. Puro ko laparo na unsa. Gitaro yun akong sipit, no? Wa di kay epekto eh. Awa jud epek, pre. Imo na gisuwayan og chicks. Ah, duha ka buok, pre. Puro sa laparo. Sa paita, pre. Naunsa? Ikaduhang laparo. Kaligid ko, pre. Ngipon ka na skilat. Ngipon lagi. Ay, testing ko no arsa ko ni tanaw na ko bi. Di testing ko no arsa. Ah, sure juga, pre. Di isipitan, okay. Arsa ko na. Yate ko na ngipon na kilat ha. Di mo na kay. Ay, pasti. Pwede juga pa daw, pre. Wa ko na dali lagi. Ano ko ka tangin ko anbi ko. Klaro, klaro tanaw na ko. Malas ko ni, pre. Kini. Huh, na, pre. Ngipon sa kilat? Huh? Lamon. Eh, sa iro man eh. Huh? Pastilan na. Oh. Malasa ka na, pre. Ka eh. Kung ka ngipon sa kilat, eh, sa iro man eh. Abi mo na kong ngipon sa kilat. Magka.